Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. O murag, nakasulti naman tingali ko nimo bahin niya. Um, Mura. But, ang inyo ra ba yung kasuod ang nagtukmod niya, Sir Franz, na tabangan kaniya? Labi na gyud sa imong pamilya dito sa inyo? Why laing rason? Oh, Miss Rian. Oh, Wa ko mag-main og unsa diha, Sir ha. But, I wonder lang kung nganong ingon ni Ana kamatinabangon ang imong hikala nga gingandan og Greggy nila dito. Miss Rian. Labaw pa sa kaigsoon ang pag-iisip ni Grigi nga rin ako. O, ingon man sa bako nga niya. O mao ginang hinungdan nga ingon siya na ini ka concern o ka manggihuna-hunaon. Dili lang nako, personally. Bisa na sa akong pamilya. I see. Maudi ay. Yes. Mao na bugat nga rason. Ug wa na ilain pa. Wa na. Oh. Hapon na. Ug hangtod ron. Wa gyud ko'y nadawat nga tawag o bisan message na lang gikan ni Greg. Mugawas ang urok karong lawas si Miles sa ospital. Salamat na lang kay naagit si Greggy nga nakatabang nila. Kay kunwa pa, ambot. Ambot unsa kay naitabo ni Miles. Salamat mo Ginoo. Gagihatagan mo akong usa ka buutan nga higala sama ni Greggy. Katupong nag-text na ako nga may problema kuno sa amo. So sa akong mga anak. Kinsang ka to? Dili ba ka to si Isyot? Angay sab ko magpasalamat niya kung si kinsa man siya. Kay kung wa pa siya mag-message na ako, dili ko masayod nga na ospital de Smiles. Apan, hinoon, nakasabot ko sa pagpasabot ni Craigie na ako. Sa hinungdan nga nung ila kinigilimod na ako. Kay concern siya na ako din eh. Kay kung tingali atong higayon nagipahibaw ko nila. Ambot unsa kay masuod sa akong kuna-una. Nakasiguro gyud kong dili ko mahimutang. Ug mo dito rason nga nung lahi gyud ang akong gibati na itong higayon na. Apan, salamat na lang nimo Ginoo. Kay wa gyud nimo pasagdi ang akong pamilya. Salamat nimo, Diyos ko. Oh, may mitawag. May vibrate ang cellphone nga niya sa akong bulsa. Wala lain. Si Greggy na ni. Si Corina kining mitawag. Salamat. Salamat Ginoo kay siya kining mitawag nako. Hello. Day Corin? Day? Hello, Papa Francing. Ako ni Pa, si Miles. Miles? Miles, Day. Miles. Day, nga nung mihila ka magmaayo ha? Naunsa ka? Gimingaw ko ni mo, Pa.
Ingon man sa ko, Miles. Gimingaw na sab kay ko ninyo dihang tanan. Ay, kumusta naman ka? Naayo na ka? Nagagawas ka na sa ospital? Nahibaw na kang na-hospital ko pa. Oo, day. Naibaw ko, oy. Gisayran ko ni Tito ni Mugrege. Dito, Gregi, dahil nagsulti ni mo. Abi na ko, wa ka kaibaw. Nakagawas na ka sa ospital? Nakapauli na mo sa ato? Oo, nana ko sa ato. Naan namin tanan diri. Abel silulatan siyang. Mao ba? Mayo kay naade si Lola ninyo. Si Dudot ug si Mama nimo. Naa ba sila sa imong dool? Kami ra si Kuya Dudut pa. Kuya nangita si Papa Francine ni mo. Bi. Hello? Hello? Dudot, Dong? Hello pa. Dudot, hello? Mingaw na ko ni mo pa. Ano sa mga mabawalay dari? Ha? Aduol ko sa cellphone, kuya. Aduol ko. Gigi. Bitaw pa ka. Ano sa day ka mo ulit pa? Kwan, kanang, dili pa ko makasulti ninyo diha, mga anak, kung kanus ako makauli. Basta, ayaw lang mo kabalaka. Mahimo ko ninyo ikasulti bisan unsang orasa. Basta nga, i-on lang yun ninyo ang inyong cellphone diha, ha? O mas maitingali nga mag-create mo diha account sa FB. Aron nga, di lang kayo magkasulti ta. Makita pagin mo na ko diha kung magkatinawganay ta. O sa may rason ni mo, Corina, nga sila raman si Dudot ug Miles ang imong gipasagdang magkasulti ni Francine. O, Corina, kamawag ka man mutubag. Gipasagdan lang usa na kung matagbaw tong duha sa pagpakigsulti ni Francine, ma. Mao na'y tinuod nga rason. Basin ko doon ay lain nga hinungdan. Matan siyang. Imposible tingali nga dili siya mangutanan ni Dudot ug Miles. Kung nga noong wa ka mahiuban nila sa pagpakigsulti niya. Dili gani nimo personal nga makasulting imong bana. Dili pa nimo pahimudsan ang higayon. Lagi, ma. Unsay lagi ma? Adtuon ako si Dudot ug Miles nga nakigsulti ni Francine. Oh. Wa ka pa man lagi mo kihul diha. Sa pamay mo gidugayan. Ato atong duha. Sorry? Wa ka na angay nga surihan din rin ako. O, mupasabot na ako, day ko rin. Isayran ako nagrigi sa tanan. Francine. Mahal ko kaayo kamong akong pamilya, day ko rin. Sige lang. Hatagi lang niya ko sa tanan nga subay sa tanang nagasto ni Gregi diha sa pagka-ospital ni Miles. Gisultihan na nako to siya nga ako rin mo bayad niya. Ay, alam mo ka problema diha. Salamat sa iyong pagsabot, Francine. Salamat. Oh. Naunsa ka diha? Naunsa man ka? Nga, mihingos ka man diha. Unsa man maghinilakay taron ini? Ha? Sorry, Francine. Day, palihog lang. Palihog. Ay ko pabati ang mihila ka. Kaya dili na ko kaya kung mag-iningon anak mo diha. Wa magud ko mahilakot. Nakita di ay ka. O lagi, wa ko makakita. Pero sa tunada sa imong tingog o sa imong istorya, klaro kayo nga naghila ka. Same. Day, pangyualan ko, day ko rin. Please lang. Unsa man ang I-open ka nun na yung imong cellphone. Kay gusto kong matagkaroon og unya. Kung doon ako'y tuyo ninyo diha, matawgan ta dayon mo. Labi na kung magpadako kwarta. Importante nang makontakta mo diha. o Francine.
Salamat ay ko rin. O, ako na itong gisultihan si Dodot o si Miles. Gisugo na ko silang maghimo og account ninyo diha sa FB. Aron nga magka-communicate matag karon og unya. Kana gustong mahitabo ni Francine nga kanunay abli ang imong cellphone aron nga sa higayon nga may tuyo siya nimo. Ninyo o magpadala mo sa kwarta para ninyo din mapahibaw dayon mo niya. Ug murag angay na tingali unta tong nagsabot mo sa Francine kung aduna magani simbako nga mahitabo o unsa diha nga angay niyang masayran. Nga imo lang gid siyang pahibawon. Nga wa lang gid mo ilimod niya. Mao na iyang giingon, Makurin. Ikaw sa may gusto nimo. Sama sa iyang gusto, ma. Pastilan, naaraman di ay na. Aron sab nga makamonitor siya nimo. Ma, Itanaw ka man ako. ha? Wa manggod. Ayaw na lang pagpakaaron ingnon pa ko rin. Una pa kaayo ko ni musduyan. Og sakto sab ko stabiyog. Maong makasabot kog unsay maayo og dili maayong nahitabo nimo og ninyo mismo ni Francine. Kay anak tagog ka. Og siyempre nakailagyo ko nimo. Kay wa tadyod ka ipasagop o bisan na lang pabantay sa una og laing tao. Bisan sa gamay ka pa og hantod na lang nga medako ka. Tinood ka pa, Francine? Napalitan mi nimo si Kuya Dudut og tagsa-tagsa ka cellphone? Bitaw pa, tinood ka pa? Paningwaon ako, Dodot, Miles. Paningwaon na to. Itugot lang sa Ginoo. Yay! Salamat pa, Francine! Akusit. Hello pa, salamat pa! Oh, ipo na ako. Ampo lang yun mo, Dodot, Miles. Pag ampo lang yun mo, pirme. Bisan usaon ka na ko pagunahuna. Di ko makadawat nga sa tanan nga tabang nako nila ni Francine ug sa iyang pamilya. Ingnon lang ko ini sa pagsayon-sayo ni Corina. Kanihari ko nagpatawag ni mo, Apyot. Kadugay ba ni mo? Balik ka! Tingsik lang. May tuyo, may isugo, kado. Kana kag ipatawag ta ka. Doon nagyo ko'y toyo o doon na isugo. Bugo ka. Ano naman tagbugo? Kaya sabi nga anak ko ni mo. Nga mangutana pa man ka. Kakasabot na. Sa ito pa bugo yung ka. Oh, bitaw na. Ingon bitaw ko. Palagusto ba yung ko ni mo? Ha? Wadungoy, dili dungoy. O yan ang maginanggaw pa magkada. Nabaguan pali ka na ko daw. Ikaw mo kung nagingon nga hanggaw na kong daan. Tuyaw no. Hey, ni mo, Apyot. Bitaw rong king. Ayaw na ako kasuko. God. Musamot yung kagkahanggaw eh. Ako ba musamot yung kahanggaw? Hindi ko kadimaw ako istorya. Uy, musamot yung kahanggaw ini. Isulti na lang ko doon ko. Salak yung toyo, isugo na ako ba? Sulti na lang ko. May isugo ko ni mo nga ito ni Corina. Say nga nga daw. Kukurina daw. Huwag kang kadungog! Kadungog-dungoy. Giklaro lang na ako. Salan mo daw. Salan may isugo na ako nga itong kurina daw. Ha? Salan itong kurina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!